Bay! Ang sa washing machine eh. Bay, musta dia bay? So karon padung nangit-ngit nya kadang padung nangit-ngit. Kuan kadang Birnis karon. So katong nagtrabaho pa ko sa una, ma-excited yung kag Birnis kay kung yung ka Birnis, yes, weekend na ang mga tao, mga tug ka ng imnanan, mag-inom na silang sugod niya, magsambay, party-party sila ay kakuan kay Friday, let's go out niya ka weekend. It's either lakaw ka, wadto kag o travel ka, wadto kag dagat, wadto kag bungtod, mulaag ka, standby lang sa balay, matuog lang kag unsa. Ang problema karon kay most of the times kita tanan nasa balay. Unya kanang naroon sa balay kanang kung mag-weekend na pareho ra ba like mo tawa weekend mura gyapon pareha. As for me different kay naga online classes man ko, then every time kung weekend na kanang sumni every time kung weekend na kasagaran sa mga quizzes, mga assignments ipanghatag na. So karong weekend na ako'y usa ka quiz, na ako'y usa ka assignment, na pa ko'y tiwasunon nga late nga assignment, so murag murag di mo ko malipay kung mag-weekend kay magtipunog. But either way, yeah, I have some tips kung kamo murag kaapoy ko unsa, like everybody will just want to go out and have fun, but the thing is what I suggest na ako ninyo bay gawas mo painit, especially dire kung namo sa Melbourne painit kay tugnaw kayo. Tugnaw kay bay niya kung mainitan ka mo anak ray of sunshine, happy nindot yung gay pero ambo sa Pinas murag sa Pinas init medyo kay init no, murag yung init sa gini na ang init kay init yun kadang init. So ambot lang basig inom lang mog tambay lang mo sa balay mag-inom mog juice gunsa. But either way ako ang i-suggest is if you're feeling low kanang murag lain mong paminaw, gawas lang painit. Ay lang sa gyud pag lakaw layo nga bawa ng social distancing, labang lang sa murag gawas sa inyo, labang ka dayo, balik lang ka dayon. Pagkita ng putahan, ana lang ka adlaw. So ron mainitan mo kay ako gikan kog natug kanina sa katre nya. Dugay man ko natug gabi kay nagtrabaho man ko. Pag mata na ko ni buntag, mata na ko. Bangon ako, di ko nang bangon kay nagsarado ang curtains, blackout ng curtains. Pag dayong hapon, paglakaw ni Laura, iyang gisaka mong curtains. Pag saka sa curtains, ganahan akong bangon. Pag energize ko ba, may gukagsan. So I don't know about you, pero ngari, epektibo ka na ngari kay tugnaw mga rin, mainitan ka, habas kay tugnaw ang hangin sa gawan, initan ka, sa mukan mo, pump yung dugo, ganahan ka mulihok. So mura na siya bay. Muna itong advice karon, but ano advice mo kung sweeto, pero ang nana bay, muna ako na feel, so ako lang share sa inyo ha. Yung nalang ko sa inyong gibati, sa inyong masuggested ba kung like for example ako di ko ganahan maglihok kay na ko itong manunon ka na mag-procrastinate ka or na-bored nagdi ka sa balay gunsa ako ma-bored ko nara ko sa balcony magtamay ko painit ko ipay na ko tong isang adlaw maski dili init tugnaw kay hangin pero na may sun so nagawas lang ko nagligod-lingkod lang ko diha felt much better English to ha murag mas lamig nis paminaw ni mulami naglisod ko imong taga Bisaya. Anyway, mura na bay. Sige, ayo madung na sa ngit-ngit. Tiwas ako sa trabaho. Ayo, bay.